Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagko ug pinakolahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Upat ka tawo ang patay samtang unom ang samdan sa duha ka managlaing disgrasya sa kadalanan sa Cotabato City o gramon magsaysay sa Zamboanga del Sur. Si Argel Relator alang sa dugang detalye. Sa Ramon magsaysay Zamboanga del Sur, nagkarambola kining 10-wheeler truck nga dunay kargang sako-sakong ahos, tricycle nga dunay kargang mga isda ug prime mover truck nga dunay kargang container van. Matud sa kapulisan, padulong sa Mulave, Zamboanga del Sur, gikan Cagayan de Oro City, ang 10-wheeler truck nga gimaneho ni Reynaldo Hijara ug duha ka mga kaubanan. Pag-abot sa Purok 4 Barangay Paradise, naigo ni ini ang tricycle nga gimaneho ni Rene Nasis. Humani ini, nabangga sab sa 10-wheeler truck ang usa ka prime mover truck nga gimaneho ni Dennis Bentosa. Niadtong tungura, natumba ang 10-wheeler truck, nalagpot sab sa kilid sa kalsada ang tricycle ug nahulog sa pangpang ang prime mover truck. Dead on the spot ang mga driver sa mga nagkarambolang sakyanan nga sila Hijara, Nasis ug Bentosa. Patay sab ang usa ka sakay sa 10-wheeler truck ug kritikal ang usa. Samdan ang 5 ka mga tao, duha dinhi ang kritikal. Human mibangga ang motorsiklo sa kasugat ni ining pick-up truck nga bibangga usab sa laing motor sa Sinsuwat Avenue, corner Pansakala Street, Cotabato City. Sumala sa driver sa pick-up nga kalit lang daw nga mibangga kaniya ang unang motor. Hinungdan nga nadamay usab pagkabangga ang ikaduhang motor. Nasayran nga aduna kunoy gili kayang iro ang unang motor. Hinungdan sa karambola sa tulo ka mga sakyanan. Sa kakusog sa bangga, dili na mahitsura ang motor, samtang tulo ka lalaki ug duha ka babae ang nangalagpot sa kalsada. Ang mga samda na ilhang sila Alicia Asi, Hamda Asi ug Ami Asi, samtang kritikal sila Albani Asi ug Badrudin Diwan nga pulos taga Cotabato City. Hinoon, paspas gimitabang ang mga tao sa palibot ug daling nadala sa ospital ang mga biktima. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao. Usa ka pulis ang patay sa enkwentro tali New People's Army sa Tandag City, Surigao del Sur. Naitabo ang panagsangka kagahapon sa buntag sa hilit nga lugar sa Sitio Paniningkan, Barangay Buenavista sa Tandag City. Ang biktima na ilang si Patrolman Jenny Mark Encinas nga sakop sa Surigao del Sur Provincial Mobile Company. Sumala pa nga nagpahigayon og combat operation ang kapulisan niya atong tungura dihang ilang nasugatan ang kapin 20 ka mga rebelde ubos kang Commander Joel Makamahinay. Milungtad og kapin 10 ka minuto ang bakbakan una miatras ang mga rebelde. Mobalor 2 million pesos nga cocaine nga nakumpiska sa kapulisan sa Zamboanga City sa gipahigayong anti-illegal drugs operation. Arestado ang 4 ka mga sospek sa gikasang bypass operation sa sentro sa Zamboanga City. Nailan ang mga sospek nga sila Abdel Nazer Ahmad, 25 anyos, taga Sulu,
Jawawi Landasan Ali, Alfredo Alvarez o Gliomer del Calzada Toribio. Nakuha sa mga sospek ang 400 grams ng gituang cocaine nga mobalor 2 million pesos. Matod kang Police Major Elmer Solo, hepe sa Police Station 11, nga halos 3 ka bulan lang gitiktikan ang maong grupo, hangtod nga nakatransaksyon kini sa kapulisan. Mao kini ikaduhang higayon nga cocaine ang nakumpiska sa kapulisan. Niadtong September 23, 2019, nakitaan sa mga mangingisda sa Haji Mutamad ang naglutaw nga mabloke sa cocaine sa dagat nga mobalor 6 million pesos. Mag-uyab nga tulak og shabu arestado sa bypass operation sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yastek idlas matud pa ang duha ka pusher og palisuray pagayod ang pagdakop kanila. Labi pa nga modus ni ini nga isuksok ang droga sulod mismo sa panty liner o napkin sa babaeng sospek. Dakpan atol sa bypass operation nga gihimo sa kapulisan sa Lumbia sila Manuel Mabaylan ug uyab ni ini nga si alias Irene. Human kini mapalitan og gituwang illegal nga droga nga shabu. Sigon sa otoridad nga kapin 2 ka bulan nilang gisubay ang mga sospek, labi pa nga pilian kini og mga ginabaligyaan sa mong illegal nga butang. Pinasahisab ang modus ni ini, labi pa nga ilahang ginasuksok ngadto sa panty liner o napkin ang mga droga aron dili gilayon masakpan. Dihan niya ibutang gid sa kuan panty liners para dili makuan gid niya, dili makit-an lugar raw, dili pud gay mapansin muna nga ilang modus nga kuan isulod nila sa kuan panty liners para dili mahalata lugar. Nakuha gikan sa ilang posisyon atol sa operasyon ang marked money, 3 ka mga pakete sa sabu nga mobalor ngadto sa kapin 34,000 pesos. Sigon pa sa mga sospek nga wala kuno sila'y relasyon og nahimo lamang ang salaod tungod sa kalisod sa kinabuhi karon. Wala may kanto kay driver man ko. Wala ko kakang sakay ra man gud. Sakay ra sa taxi. Mura to. Wala ko kabalo ang anak day nga dagan nga lakaw. Dili sir na timingan na siguro to sir kay nang kuan-kuan pud baya. Oo, na timingan na siguro to nga napilit didto. Oo, wala jud ko kabalo nga na napilit didto na kanang kuan na sa sisa shabu wala ko kabalo. Tek depensa ni Manuel nga wala matud pa siya kalambigitan sa pagtulak ni ining illegal nga droga tungod nang ginabuhi lang matud pa siya sa kining pagdrive sa taxi unit na iyang ginamanihuan. Apan bisan pa man niini giklaro sa kapulisan nga mag-atubang gyapon siya og kasong paglapas uban ang si kining alias Irene og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Gi-extend sa General Santos City IATF ang General Community Quarantine sa syudad hangtod October 15. Ania report. Kagahapong adlawa, nahuman ang pagpailam sa GCQ sa Gensan apan gilugwayan kini sa City IATF human ang meeting niini. Subling naka-border lockdown ang syudad kung asa tugutan lang makasulod ang mga essential worker. Ang dili residente nga essential worker kinahanglang dunay negative RT-PCR test result una pasudlon. Niadtong milabayng semana, mihangyo ang Philippine Medical Association Gensan Chapter nga ipailam sa ECQ ang syudad tungod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 ilabi na sa medical frontliners kung asa gatusanan ini ang naka-quarantine sa karon. Meron po kaming at least 5 frontliners including a doctor na nag-positive. In fact, in one of our barangays, 25 po ng health workers doon are exposed. So they had to undergo quarantine. Therefore, it is the RHU now that has to be on a lockdown. Hindi na po pwede mo na mag-operate. Apan ang Philippine Chamber of Commerce and Industry sa Southwestern Mindanao, mihangyo atol sa conference sa National IATF sa Gensan ni atong milabayng semana nga ipaubos ang quarantine status sa Gensan ug tangtangon ang border lockdown. Kini aron dili na maapektuhan pa ang nagkalugi na nga mga negosyo ug trabahanteng nawadan og trabaho sa syudad. We sa private sector, we can have by giving them employment, diba? So, we are willing to sacrifice kahit na hindi kumikita, basta tumatakbo lang yung business. Ang appeal namin is wag lang masyadong yung napakaikot na para bang nasasakal po yung movement ng mga tao, lalo na yung mga pupunta sa trabaho. Wala gihapoy commercial flights pasulod sa Gensan. Ang outbound ug cargo flights lang ang ginatugutan sa Gensan City Airport. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.
Gilagway ang pagpailam sa Lanao del Sur sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ hangtod po sa Oktubre. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Gi-extend ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpailam sa probinsya sa Lanao del Sur sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sugod October 1 hangtod 31. Samtang giluagan na ang quarantine status sa Iligan City nga gikan sa MECQ, ana-ana kini sa General Community Quarantine o GCQ sugod sab karong Huwebes. Sa Tawi-Tawi, gisiradaan ang Integrated Provincial Health Office sa probinsya. Human 72 ka health workers, lakip 8 ka doktor, nagpositibo sa COVID-19. Ang mga nataptan, mga health workers sa Dato Halun sa Kilan Memorial Hospital. Samtang miabot na ang napulo ka unit sa mechanical ventilator gikan Manila, pinaagi sa UNDP nga ipang-apod-apod ngadto sa mga ospital sa BARM. Sa karon, 1,106 na ang confirmed COVID-19 cases sa BARM. 823 recoveries ug 41 ang namatay. Sa Cotabato Province, tulo ka mga apor o authorized person outside residence na ang nagpositibo sa COVID-19. Binang usa, pulis sa President Rojas Cotabato. Ang laing usa, sundalo nga taga Cotabato ug ang ikatulo, usa ka pharmacist nga taga Antipas. Sa Kidapawan City, gisirado ang GSIS branch sa syudad sukad September 24 human tulo sa mga empleyado niini nagpositibo sa COVID-19. Kini aron makapahigayon og disinfection. Wala kunoy travel history ang tulo ka mga empleyado. Busa ginasuta pa sa local IATF kung duna na bay local transmission sa syudad. Apan giklaro usab sa local IATF nga ang usa sa tulo apor. Ana-ana sila sa isolation facility. Samtang dunay 20 ka empleyado nga naka-strict home quarantine sa karon. Ana-ana sa 131 ang confirmed COVID-19 cases sa Cotabato Province. 71 ang recoveries ug 2 ang namatay. Sa General Santos City, usa ka negosyante kinsa nagpahigayon og birthday party ang nagpositibo sa COVID-19. Gilang patient 261 ang 41 anyos nga lalaki nga taga barangay San Isidro, kansang resulta migawas niadtong September 22. Apan una niini, nagpahigayon kini og party nga gitambungan sa mga paryente og higala. Niadtong September 27, migawas nga 7 sa mga mitambong natakdan og karon positibo na sab sa mong sakit. Busa nagpahimang no ang Jensen LGU nga likayan ang pag-adto og pag-organisa og birthday party karong dunay pandemya aron makalikay sa COVID-19. Samtang usa ka 88 anyos nga lalaki ang namatay tungod sa community-acquired pneumonia high risk secondary to COVID-19. Samtang unom ang bagong confirmed COVID-19 cases sa General Santos City ug 5 ang bagong nakarecover. Sa karon, 331 ang total COVID-19 cases sa Jensan, 165 ang nakarecover ug 13 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Executive order sa Davao City nga pag-require og RT-PCR negative result sa mga pasyente ug watcher nga ma-admit sa mga ospital gikalipay sa mga doktor ug nurse apan nasabtan usab ang negatibong reaksyon sa mga maapektuhan nini. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real karong semana gitakda nga magtagbo ang mga opisyales sa Department of Health, City Health Office ug mga ospital kini aron hisgutan ang kasamtang implementasyon sa pag-require og RT-PCR negative test sa mga ma-admit nga pasyente ngun man sa mga mitumaw nga reklamo kalabot niini. Nagkadagan kuno ang ihap sa doctors ug nurses nga nagpositibo sa COVID-19 nga posibleng nakuha sa mga pasyente o katawhan nga gasulod sa mga ospital. Subay niini, gipakanaog ni Mayor Inday Sara Duterte ang Executive Order No. 53 nga pag-require og RT-PCR negative test result sa mga pasyente nga ma-admit ug watcher niini, partikular sa mga i-refer nga pasyente gikan sa laing lugar. Samtang ang mga residente sa Davao City, RT-PCR negative result sa pasyente ug chest x-ray nga negative sa pneumonia ang watcher niini. Gikalipay kini sa mga trabahante sa pribadong ospital. Ilabi na nga ubay-ubay na kuno ang hitabo nga natakdan ng ilang staff sa mga pasyente o watcher nga positibo di ay sa COVID-19. Kanang mga nagtrabaho sa ospital, manguli man na sa ilang tagsa-tagsa nga pamilya. Naana sila mga asawa, naay mga lulot-lula usahay sa balay. Looy pod kay ilang pamilya. So we got complaints nga unsa man ni siya nagsikitag trabaho ani, maghulat pa bata nga nay mga matay sa atoa dinhi una ta
hatag og proteksyon. Giklaro sa mga pribadong ospital nga dili i-require ang mga walk-in patients o ang magpa-check up sa mga clinic gawas lamang kung duna kini sintomas sa COVID-19. Sa pagkakaron, maghimo pa og implementing rules and regulation ng mga ospital sa ubang medical cases nga kinahanglang magbalik-balik sa ospital. Dugang giklaro nga ang emergency cases, prioridad nga salbaron ang kinabuhi bisan og wala pa migawas ang swab test result. Ang emergency is do the life-saving procedure. Kung ang babae po mga nakay na, paanak sana siya. Apan makasubo kuno nga hilabihang kamahal ang swab test nga mobalor og 6,500 pesos. Wa pay labot sa dugang charge sa pagproseso sa ospital sa specimen padulong sa accredited laboratory. Hinoon, andam ang Davao City LGU nga mutabang ilabi na sa mga indigent kalabot sa maong rekisitos. Kami naman is willing to help. The local government is willing to assist and help them in these issues. Like, paano po? Like, how will they get the RT-PCR when the hospitals don't have? Diba? So, what about the indigent patients? How would they have the RT-PCR? So, makatulong man kami. Yel sa pagkakaroon, pipila na ka mga ospital dinhi sa Dakbayan sa Davao ang nagpatuman sa mong EO 53 ug karong October 1 gikatakda nga magmeeting ang lokal nga kagamhanan aron masayran ang assessment kalabot ni ini. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Naginusara na lang sa balay si retired Master Sergeant Efren Sarabia sa 61 anyos diyang nasunog kini sa barangay Kabatangan, Zamboanga City, Miyerkules sa buntag. Gion kuno niya ang TV dayon gawa sa balay aron ipadayon ang iyang ginahimo dihang dunay mibuto sa sulod. Wala kuno niya kini gitagad hangtod na matigda na lang nga nagkalayo na ang iyang balay. Mislod siya sa balay aron kuhaon ang pipila ka sinina apan sa sobra ka init nalapno sa iyang panit sa likod ug braso. Nagpadayon ang investigasyon sa kabomberohan sa inungdan sa sunog ug pila ang danyos nini. Napatay sa kapulisan si Jeffrey Caparida alias Victor Uy, gun for hire og top most wanted sa Minglanilla, Cebu. Human misukol sa kapulisan sa Purok Papaya B, Barangay Basag sa Butuan City. Isilbi lang unta sa kapulisan ang warrant of arrest batok sa suspect dihang gipabutan kuno sila. Hinungdan mibalos usab ang mga otoridad. Gidakop usab ang mibisita sa usa ka piniriso sa Digo City Police Office. Human nasakpan nga ang dalang pagkaon duna day gipalaman nga gituang shabu. Dinakpan mao si Rosemary Labaho, taga Barangay San Miguel, Digo City, ug ang gibisita niini iyalang ginganlan og Aldimor nga misugo kaniya nga magdala og duha ka sachet sa shabu. Nadakpan usab sa Santa Cruz Police ang lalaking dunay warrant of arrest nga giilang si Alfredo Villarreal nga may kasong less serious physical injuries. Nadakpan kini sa Barangay Zone 3 sa maong lungsod. Mitala ang Pilipinas ug pinakadaghang Pilipinong nakasinati og kagutom karon. Kini sumala sa Social Weather Stations o SWS survey sa hunger incidents sa nasud. Ania report. 15 katuig na nga nagapangolekta og nagabaligya og bote bakal ang magsilingang si Renante Hintapa ug Aldrin Caniedo nga mga taga-Ulas, Davao City. Midayo pa sila sa Matina aron lang mangolekta. Si Renante misulod niini nga trabaho kay wala kunoy mudawat kaniya nga laing trabaho tungod sa iyang kondisyon. Samtang amo siyang gina-interview, daw nagapangurog kini. Wa sab kuno niya kini gipatan-aw sa doktor sa bata pa siya tungod sa tumang kapobrehon. Busa bisa naglisod, naningkamot siya aron dunay ikapakaon sa pamilya. Karon maistorya na ako lisod-lisod gyud kay parehani nga apektuhan namong paginabuhi. Nya na pa jud mga estudyante. Basta lisod kay ang income ani gura man pud pangkaon. Hinahinay lang pud paningkamot. Nya magamping lang pud kay napa man ang gitawag nga karon virus. Kung kaniadto, moabot sa 500 pesos ilang mabaligya kay daghan og makuhaan. Karon, maglisod na sila tungod kay daghang lugar sa syudad ang naga-istrikto sa pagpasulod kanila. Busa, migamay sab ang ilang kita. Mas nawadaan meron kay ang ubang lugar di man gud na mo masudlan. Na may mga bawal, daghang magbawal. Di man pud may masud sa mga bawal kay sab-a man pud mi. Mas dako magnawala sa muwaron.
Base sa Social Weather Stations o SWS survey, sukad Hulyo, misa ka ngadto sa 30.7% ang gidaghanon sa mga nakasinati ug kagutom. Record high kuno kini sa hunger incidence sa nasud, human nalampasan niini ang record ni atong March 2012 nga ana sa 23.8%. Misa ka sabang overall hunger sa Mindanao nga gikan sa 24.2% o anaa sa 1.4 million families ni adtong July, karon anaa kini sa 37.5% o 2.1 million families. Gihimo ang survey ni atong September 17 to 20 pinaagi sa mobile phone. Busa dili makita kung unsa ang kahimtang sa mga gi-survey nga anaa sa 1,249 respondents sa tibok nasud. Si Renante og Aldrin, duha lang sa 7.6 million ka Pilipino nga padayong nakasinati og kalisod ilabi na karong panahon sa pandemya. Apan matod nila, tumang paningkamot og pag-ampo sa Ginoo ang ilang susi aron sama niini mga bakal nga ilang ginakolekta. Magpabilin silang ligon sa pag-atubang sa hagit sa kinabuhi. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pipila ka wild plant species sa mga tanom nga gipangkumpiska sa otoridad sa Pulongulok, South Cotabato. Gikumpiska sa forest ranger ang pipila ka mga wild plant species nga gipangkuha sa protected area sa Mount Matutom. Nakaabot sa Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO nga dunay mga tao nga nanguha og mga tanom sa Purok Miranda, Barangay Maligo sa Pulumulok. Ilang naabtan ang mga nanguha apan nakadagan kini ug wala na madakpan. Nagpahimangno ang MENRO Pulumulok nga likayan ang pagkuha, pagbaligya o pagpamalit sa mga wild plants aron dili makasuhan sa paglapas sa Republic Act 11038 o ang Expanded National Integrated Protected Area System Act of 2018. Mga sabungiro, gipang dakop sa managlahing lugar sa Mindanao. Ang detalye sa report ni Gil Relator. Arestado kining usa ka sabungero nga nailhang sa Eleo Feliminiano, 25 anyos human gironda sa kapulisan. Ang lugar kung asa ginahimo ang sabong sa Purok 8 Barangay Mandamo, Butuan City. Usa ka joint operation ang gikasa sa Butuan City Police ug Butuan City Mobile Force Company kontra illegal gambling. Sa maong operasyon, nakuhang ebidensya sa kapulisan ang mga tari, mga manok igsasabong ug kwartang pusta. Sa Davao City, 15 ka mga lalaki ang gipangdakop sa mga elemento sa Turil Police Station human nagsabong og manok sa Sudaco, Barangay Lizada, Turil District. Nakumpiska sa kapulisan ang tulo ka mga manok igsasabong, usa ka tari ug kwartang pampusta. Ang mga nadakpan kasuhan sa paglapas sa Presidential Decree 1602 o ang Anti-Illegal Gambling Law. Posible usab silang kasuhan sa paglapas sa health protocols. Ako si Gil Relator para sa One Mindanao. Ex-convict sa kasong droga sa Opol, Misamis Oriental, dakpan sa bypass operation. Samtang tulo ka mga ginang nga nagdula og tong its sikop sab sa otoridad. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Balik prisuhan karon si Richard Ibona, 30 anyos og residente sa Zone 6 Barangay Igpit, human kini mapalitan og gituwang illegal nga droga atol sa bypass operation. Sigon pa sa otoridad nga ang maong sospek kanhing na priso na tungod gihapon sa pagkalambigit niini sa illegal drug trade. Nakuha gikan kaniya ang upat ka sachet sa suspected shabu nga mobalor ngadto sa 1,500 pesos, mark money ug pitaka. Gidala na sa korte ang sospek og gipasakahan og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Within Igpit, nasa may Igpit na siya iyahang area of operation ani. Dili po ni siya ingon nga dinagko mga inagmayla ni siya nga kuan street level nga drug personality. Samtang gisikop sa Upol Police ang tulo ka ginang nga sila Elma Raot-Raot, 41 anyos, Florenda Ucat, 43 anyos ug Teresita Torres, 48 anyos nga mga residente sa Zone 4A, Barangay Igpit, human maaktuhang nagduwa og illegal nga sugal nga tong its. Nakuha gikan sa ilang posisyon ang usa ka set sa baraha og bet money nga 100 pesos. Sigon sa otoridad, bawal ang panagtapok ilabi na og nagpahigayon og sugal. Kasong paglapas sa Presidential Decree number 1602 ang ipasaka batok sa mga dinakpan. Katapok-tapok sa mga tao. And then usap pod ani kini siya bawal magini siya kay gambling man, involved money. So mo niya atong hingusgan nato ang papandakop aning mga nakalapas, especially kining pagpangsugal. Kauban si James Yap sa kamera. Ako
Si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Guba nga tulay nga gipabalitang barangay sa Malagamot, Panakan sa Davao City. Good news kay gitrabaho na. Anyang report ni Jandy Esteban. Nalipay ang tricycle driver nga si Manuel. Gumika nakita na niya nga gitrabaho na gyud ang tulay sa Malagamot, Panakan sa Davao City. February 2018, dihang gipabalitang barangay kini tungod na bangag na ang tunga ug delikado na sa mga motorista. Giaksyonan ni adtong December 2018. Gihimuan og detour diyan nagianan sa mga sakyanan samtang gina-repair ang tulay apan napasagdan. May gud ang tarong ng tulay da kay piting ni suraw igagin na mo na napay lubak-lubak na dalan. Kaya nagpasalamat mi nga naapirminti ng trabaho dia naglihok. Ang residenteng si Erna Tano nalipay sab kay matarong na daw ang tulay sa lugar. Problema na lang daw ang guba nga dalan. Karon murag bintaha na kay sa una mga ngagi diri sa kalsada. Sakit sa dughan, batsi kaayo. Sumala sa DPWH Region 11, lauman sa bulan sa Abril sunod tuig mahumana ang maong tulay. In the past months, since kasundan natin in 2018, daghan man gud taong na-encounter na road issues resulting to the suspension of the project for 5 months. Pero for this year, hinay-hinay na nato din na settle o full blast na atong operations. Kauban si Melcol Minares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sobra 1 million katao na ang namatay tungod sa COVID-19 sa tibok kalibutan. Sa Pilipinas, lapas 309,000 ang dunay COVID-19 ug kapin 11,300 niini mga taga Mindanao. Sobra 33,362,000 katao na ang nataptan og COVID-19 sa tibok kalibutan. Samtang kapin 23,154,000 ang naayo na ug lampas 1 million katao na ang namatay. Sa Pilipinas, anaa na sa 303,000 ang adunay COVID-19. Miabot na sab sa 252,930 ang nakarecover ug 5,448 ang namatay. Ug sa Mindanao, misaka na sa 11,370 ang nakasakit og COVID-19, anaa na sa 7,662 ang recoveries ug 358 ang namatay. Usa ka lugar sa Kidapawan City ang nakitaang dunay mga nagkatag nga gamit na nga face mask. Pipila ka mga residente sa usa ka subdivision sa Kidapawan City ang gingong nagpasagad lang sa paglabay sa ilang naggamit nga face mask. Makita nga ubang face mask gilabay kilid lang sa karsada. Ang ubang gipangsangit pa o bisan asa na lang gipanglabay nga delikado sa kontaminasyon. Miapila mga health workers sa katawhan nga kinahanglang responsable sa paglabay sa face mask. Kinahanglang ilabay kini sa saktong basurahan aron malikayan nga makapanakod kini sa kagaong dala niini. Pwedeng makasuhan o pamultahon ang madakpang nagpasagad og labay sa use nga face mask. Mirekomenda ang Maritime Industry Authority kung Marina Region 11 nga ipabilin ang suspension sa island hopping activity sa Samal Island. Bisan anaa na sa Modified General Community Quarantine ang isla, sumala sa marina, bawal gyapon ang mga leisure ug non-essential activity sama sa island hopping subay sa guidelines sa National IATF ubos sa MGCQ areas. Mao kini ang tubag sa marina sa sulat ni Mayor Al David Uy kung pwede na bang itugot ang Mount Tourism activity. Gibawal usab daw sa ahensya ang mass gathering sulod sa lansya. Lisod daw ipatuman ang health protocol sa mga activity, labi na ang social distancing. Duna usab daw sila nadawat nga report nga inay family o group booking. Nagatanyag daw ang ubang boat operators og per head basis din bisan kinsa na daw ang pwede makasakay sulod sa bangka og lisod sayron ang travel o history of exposure. Cagayan Yoro City LGU gipang-award na ang mga titulo sa pabalay alang sa mga biktima sa Bagyong Sendong. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Aron matamod ang physical distancing, napulo ka mga Cagayanon nga biktima sa Bagyong Sendong kaniadto ang personal nga midawat sa titulo sa ilang gipuy-an nga panimalay sa Barangay Balubal, isip kabahin sa housing program sa lokal nga kagamhanan. Gatosan ka mga titulo ang nakaandam nga iapod-apod ngadto sa mga benepisaryo. Ang mga biktima sa Bagyong Sendong ang lakip sa priority nga benepisaryo sa programang pabalay. Pagpadayon yun kini
hangtod sa hangtod nga mao kini ang template sa syudad kung maghimo man siya relokasyon nga ihatag gayud ang seguridad sa pagpamuyo sa iyang mga benepisyaryo. Kaya ang tuyo sa resettlement is empowerment. Empowerment, no? To emancipate our people from the bondage. Grabing kalipay ang gibati sa mga benepisyaryo bugti sa sobrang kalisod nga ilang naagian. Nga dako kay ko pasalamat nga natagaan ginig title nga bisag piso wala gid kami nabayaran. Ang Ginoo himuon lang gid natong tour guide sa atong kinabuhi. Isalig nato sa iyang atong kinabuhi. Siya ihatag nato ang manubila sa atong kinabuhi aron siya na ang mahibalo nga mudala sa destinasyon nga ang gusto nga dadaan paadtuan para sa atoa. Nakadawat na gid ko sa akong titulo. Busa nagpasalamat gid ako kaniyong tanan. O daghan salamat gid. Sigon sa Chud, nga paunang batch pa lamang kini sa mga benepisyaryo, ila ko nung paningkamutan nga ma-award na sa tanan ang titulo ubos sa maong programa. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sa barangay health workers sa Butuan City ang arestado human giingong na maligya og illegal nga droga. Dakpan si Catherine Sarcos Goldora alias Catherine Sarcos atol sa gipatumang bypass operation sa Purok Sikat, Barangay San Isidro, Gigakit, Surigao del Norte. Nakuha gikan sa dinakpan ang usa ka sachet sa gituang shabu nga mobalor og 8,000 pesos og mark money. Wala na mihatag og pahayag sa One na Mindanao sa GMA Regional TV ang suspect kinsa magatubang og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Usa ka traffic enforcer ang miuli og kwartang nakita nilang napunitan sa usa ka motorista sa Agusan del Norte. Padulong Abilan Buena Vista ang traffic enforcer nga si Zachary Manabat sa Land Transportation and Traffic Management Office sa Butuan City dihang ilang nalabyan ang usa ka truck kansang pasahero dunay gipunit sa karsada nga daw kwarta. Iya kining giduol og gipangutana kung kang kinsa ang kwartang napunitan ug sumala pa iya kuno sa single rider sa motor. Ila kunong gitawag ang rider sa motor apan wala kuno makadungog. Busa iya kining giendorso sa Butuan City Police Station 1. Ilabihan ang kalipay sa tagiya sa kwartang si Archie Benavides. Nauli kaniya ang kwarta nga nagkantidad og 31,000 pesos lakip mga bank transaction receipts. So ginawa ko, sabi ko, oh, sa uli nyo yan, hindi yan sa inyo. Sabi ko sa kanila, ilagay nyo yung pera dyan, hindi yan sa inyo. Sa uli natin yan. Mga kapuso, 87 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwa sa among pagkatunog balita. Bisitahay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polay sa madagkong balita sa nagkadaang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong walahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Suroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.